Maison mayong gabi niya kita sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. O kini nga atong tulumanon nagasukad sa DYRF Radio Puwersa. O ang Radio Puwersa usab may duyog sa atong nabantog na kayo nga kahugpungan sa mga Catholic Charismatics nga mao ang New Creation Servant Community o kini dumalaw hatagan yung panalangin ni Cardinal Rosales nga ang New Creation Servant Community magkapadayon sa pagkailap sa apostolado sa evangelization, healing of the sick, counseling o uban pa mga apostolado o usab sa pagduos mga bilaguan mga prisoners o naghatag silang maing balita alang sa kaluwasan o kahigayunan kanila sa pagbag-o ang mga inmates daghan na kabig o nibalik sa atong Ginoo. Mao ni ang New Creation Servant Community. Ang atong servant leader mao si Brad Dudong Villarta. O ang New Creation Servant Community doon ay new set of servants nga mao ning mosunod sa tuig 2026 ngadto sa 2029. Ang presiding head servant Sister Prilia Albao. Ang formation head servant Sister Jeneline Lawan. Ang ministry head servant Sister Maricor Malikon. O sa prophetic servants si Brad Rume Lienes. Atong gipangaliyasan nga dali nang wagtang mga gibati ni Brad Rume Lienes. O sa kapikas Sir Josepil Alinio Lienes. Ang kingly servant si Brad Ray Albao. Sa priestly liturgy servant Brad Jan Nolin Lanik. Community secretary Sister Jasmine Lodonia Archiles. O sa admin and custodian gipanguluhan ni Sister Gina Belicario. Yang kaabag Sister Norma Alicos, Sister Edna Pino. Worship servant ang nangulo mo si Brad Joshua Asengwa. Ang music tri servants panguluhan ni Sister Christy Agas, Brad Jan Ayan J. Baino o Brad Jan Nolin Lanik. Ang healing and counseling servanthood gipanguluhan ni Brad Espiridion Eating o Sister Ida Eating. O niya sa prayer intercessory servant ang nangulo mo si Sister Myra Sinisa. Assistant niya mo Sister Josephine Lee, Teaching Ministry. Ang nangulo mo si Brad L.B. Sinita, ang kapika Sister Chris Sinita. Sa Bible Catechesis, ang nangulo mo si Brad Alex Basig. Huwag kakulian, moduyog to, mo apil to na to, sa daghan nga matulunanon niya mga pangutana. Sa temporality STEM servants, sila Sister Josephine Basig, Sister Josephine Lee, o Sister Cypress Velasco. Sa Wish and Men's Ministry, panguluhan ni Brad Mario Uy, o sa Transpo Ministry, Sister Nida Uy, ang Technical Ministry, sila Sister Chiasel Lodonia, Brad Joseph Bargayo, o si Brad Joshua Asingwa. Sa Couple and Cluster Servanthood, ang nangulo mo si Brad Mario Uy, yung kapikas Ternida Uy. Sa Single Adult Women Cluster, nangulo si Sister Josephine Lee. O ang Single Adult Men Cluster, nangulo Brad Rodel Intrampas. Sa Youth Cluster Servant, ang nangulo mo si Brad Jan Nolin Lanik. Sa Youth Adult Women, ang nangulo mo si Sister Almira Belicario. Sa Youth Adult Men, nangulo Brad Joseph Bargayo. Sa General Services Servant, ang nangulo mo si Brad Richan J. Biodor. Maigsoon mo ni ang atong mga lingon sa pagpangulo o sa mga kaubanan sa 2026 hangtod sa 2029, new set of servants. Atong mga pagampo sa makanunayon yung kayo nga pagtagad sa mga kaparian nga nagdapit sa Catholic Charismatic sama sa mga renewals o mga seminar sa Life in the Spirit seminars.
Mao kato ang atong talaan sa mga gitawag natog servant leaders. O karon dili ta maglangan ato sang tagdon niya man nagyog duol nato si Ricardo Resane nga taga Bohol karon naa sa andam sad nga ato si Ricardo Resane. Salamat Brad Sok, may gabi pag-usab may gabi Brad sa diri sa New Creation ug sa tanang naminaw o nagtan-aw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad sa Buhat 22:16. Busa pagpabunyag na kamo aron mahugasan ang inyong mga sala pinagi sa pagsampit sa iyang ngalan. Sa ato pa Brad ganing bunyag hugas sa sala. Nga sa Hebreo ng 5:3 ug huyang man siya kinahanglan maghalad siya mga halad sunugon dili lamang alang sa mga sala sa katawhan kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Akong pautana Brad Ban, ningon man siya sa iyang kaugalingong masala nya si Kristo may labang pare ani Brad. Doon na ba jud kay sala si Kristo Brad o wala? Palihog ko nagpatinaw Brad Sok. Ang gipasabot sa mga ngalan at sacerdote ko mga pare nga nagduma sa mga kaigsunan nila nga pagpalapad o pagpadayag sa mga pagtulunan sa Diyos. Ang mga pangulo nga pinili na sa tan-aw sa Ginoo nga sila ang ngayan o kini magpadayon sa pag-alagan. Kanya sa imong pagkutana nga nasa Hebreo 5 niya versikulo 3 nga ang wani mo maklaro ni pag ang imong gihisgutan nga ang labaw nga pare nga kini sila mga pinili gyud sa Dios o kini sila walay sala. Pero nagingon man nga bisan pa ni ana naghalad sila og mga halad alang sa ilang sala. Nya kay si Kristo mo man labang pare maghalad sa siya alang sa iyang sala. Way labot si Kristo ni anak. Mabasa nato si Hebreo. Sulat San Pablo sa Hebrehanon kapitulo 5 bersikulo 4 nga atong Ginoong Kristo gilibutan sa mga tintal o pagsulay pero nagpabilin siyang walay sala. Mao na klaro na nga naa sa Hebrehanon 5 bersikulo 4 si Kristo bisan gilibutan sa mga pagsulay apan siya walay sala. Unya sa 1 Pedro 2:22, si San Pedro nga linabdagan sa Espiritu Santo mipadayag nga ang atong Ginoong Kristo walay buling, walay mansa, o walay bakak nga miguwa siyang baba. Busa ka nag-ingon nga mga labaw nga saserdote ug siya man si Kristo ang labaw saserdote, ngumatod labaw saserdote maghalad og maghalad usab siyang sala. Dili na sabton nga si Kristo na apil sa pagkadunay makasasala. Bisan siya labaw nga saserdote, apan siya way buling ug way mansa. Ang nagpahayag niya na, ang tao nga linamdagan yun sa Espiritu Santo, sa Hebrehanon 5, versikulo 4. Ang atong Ginoong Hesus, matulad San Pablo, gilibutan sa mga pagsuway, mga tintal, apan nagpabilin siya nga limpyo ug walay sala. So muna atong tupag sa iyong pangutana, naagos Biblia, nga si Kristo nga itong Ginoo way buling sa sala. Yan yaman si Mado Aquino ato sa paminaw. Salamat Badsok ug may gabi sa tanang kapaminaw sa atong matun-anon nga programa nga ang kitinawas pagtuong Katoliko. Badsok pangutanan ko Badsok mahitungod aning kaning tao gani nga maghukom gani sa iyang isikataw. Kuan Badsok ba kanang moingon ang uban ba nga kani kuno mga tao nga dagkog sala Badsok ba kaning mortal sin ba. Muhukom ding uban nga waanay kaluwasan ng mga tawhana kuana kuana may impierno na kung makatubag pang Ginoo Badsok mo kuan maingon sila unsa man nakakita mo nakasiguro mo nga kuan na sila nga tuanan na sila kuan sa impierno unya Badsok kana sila Badsok kanang mahukom kuanon sa nila sa Ginoo Badsok kanang doon na sa sila silot Badsok. Mabasa man na nato sa balang kasulatan kaniya si Jesus nga ayaw mo paghukom sa inyo sikataho. Ang hinungdan tungod kay siya man ang gitudlo sa mahal nga maghuhukom.
na San Juan 2:22 ingon si Kristo, ako gipili sa akong amahan nga maghuhukom ug dili kay ako na maghukom ang uban kanako sa paghukom sa kalibutan. Mao na ang maghukom nato mao gyud ang Dios nga makagagahom, nga makasiya, makakita siya sa kahiladman nato kung kita nalimpyo ba sa atong paghinulsol o nagpabilin pa ba nga kita gilibutan o gigapo sa gahom sa sala nga mo'y gipaon ni Satanas ang mga kasalanan sa kalibutan nga mubatubalanis mga tao sa pagdawat sa mga lumalabay nga kalipay pero nagapos dahil sila. So sa kagapos nga di makita o nga kini mo gahom ni Satanas nga mo'y mo dominar, mo na mugiya nato, mo'y mutudlo nato, alaot kay ta. So, ang atong Ginoo miyanhi sa kalibutan, nga matod pa niya sa 1 Juan 2:18, miyanhi ako. Aron pag-away ni Satanas, aron pagbuntog sa mga buhat o linglan ni Satanas, ako nagmuntugon. Muna mudangop kita ni Jesus. Sa panahon nga doon natin mabugat nga sala nga dili ta makalugti niya na kay gigapos ta siyawa, dangop ni Jesus, sultihi siya nga Ginoo higugma ko kanimo. Og dili ako buot nga mamatay ako nga ginapos sa yawa sa salang mortal nga ilabyog ko siyawa sa usa ka dakong loud sa kayo nga wa nay kagawasan, init nga walay sama. Apan ikaw og Ginoo higugma kanako. Og ang atong Ginoo mitubag pinaagi ni San Pablo 1 Timoteo 2:4. Nga mingon si Jesus, dili ako buot nga dunay usa ka tawo nga maimpirno. Apan buot ako nga ang tanan mapasaylo sa ilang paghinulsol, mapasaylo sa Dios og maangko nila ang kaluwasan. So ang Ginoo nakapahinumdum ka nato, sultihan nato atong kugalingon nga dili siya buot nga maimpirno ta. O kung doon na tayo sala, makigbisog ta. Kay kung na makigbisog, ang tinuray, gilista na ta ni Satanas siyang libro nga ang makapala niya na ang dugo ora ni Kristo. Ang gahom ni Kristo nga maghatag na tog kadasig sa pag-angkla. Kasi nag-angkla ka na paglabay na to sa putaw aron muhunong marko nga muhunong sa tapagpakasa. Kaya ningon na Ginoo bisag unsa kadaghan sa inyong mga sala kun maghinulsol mo. Pero ang paghinulsol nga akong gitudlo kaninyo mao ang pagpaninguha, paghunong pagpakasala, paglikay sa pagpakasala, tumana mga sugo. Pagbuhat og maayo si mga sigataw kay ikaw akong luwason. Mabasa na sa libro ni sa kapropeta, kapitulo 15, kapitulo 18, versikulo 27, sa propeta Jeremias, o sa iyang kauban sa nga propeta, nagahisgot nini. Ezekiel, naghisgot usab nini. Atong tubag sa pangutana og niyaman si Brad Ray Albao atong paminahon, Brad Ray. Mayong gabi Ibradsok ug mayong gabi sa tanang mga naminaw karon. Diri bitaw sa kuan Bradsok kaning lain nga Old Testament books diha sa Samuel, Isaiah ug Jeremiah naghisgot Bradsok nga ang Mesiyas, ang kundi si Hesukristo, atong Ginoong Hesukristo, magagikan gayod sa banay o kaliwat ni David. Asa man nga kaliwatan o linya sa kaliwatan si Hesukristo na konektar Bradsok sa kang Saint Joseph ba o kang Mama Mary ba. Kung kang Saint Joseph Bradsok, dili man si Saint Joseph gayod biological father ni Jesus. Kung kang Mama Mary, asa man siya nga dapit na connect Bradsok ngadto ni David. Palihog ug patinaw Bradsok. Salamat. Ang kaliwatan, ang patriarka nga gikanan ni Jesus nga atong Ginoo. Nagingon din nga diha sa mga kaliwatan ukon uluhan nga mga patriarka, ang pagkatao ni Jesus nagaikan sa mga patriarka. Pero siya ang pagka-Diyos, hingpit nga gikan sa amahan, sukad sa walay sinugdan, walay katapusan. Din sa
Salmos 89:36. Gingon kaliwat si David. Mato pa din sa Salmo 89:36. Nagingon ang kaliwat sa manunubos magapadayon sa walay katapusan. Iyang trono ingon sa adlaw sa tubangan ko. Og ako dili magbakak kang David. Og si Jesus gikan sa kaliwat ni David. So, mo na ang mahitungod sa mga patriarka kung pagkaikanan ni Kristo, nagsugod jud sa mga patriarka. Unya nagisgot sa pagkapatriarka ni David. Nya kung ato sang basahon ang bagong tugon, nagisgot yapon sa kaliwatan. Kaliwatan ni Jesus. Muna na sa Mateo ato basahon din nga may tungod kang Jesus. Gingo din ang kaliwatan ni Jesus, ang patriarka, yapon, sigutan magyapon sa kauna-unahan nga mga karaang mga tao sa kalibutan. Ngayon din nga ang Ginoong Hesus 1:16 sa tumasahon sa San Mateo. Og si Isay nanganak kang David, og si David nga hari nanganak kang Solomon, nga kanhi sa kanina as nasawa ni Orias, niyang nasawa si Orias, og si Solomon, uban nga mga kaliwatan. Og dayon nagasgot din og si Jacob nanganak kang Jose, bana ni Maria, kang kansa na tao si Jesus, ngayon lang ng Kristo. So, gisgutan nga ang kaliwatan ni Jesus, gikan sa ni Jacob, nga si Jose, nga bana ni Maria, gikan sa kaliwatan ni Jacob. Kang kinsa na tao sa Jesus, sa maong kaliwatan. So, lagyo na ning kaliwatan, dili na ingon nga magsuon, nga nagunay, kay ang karaang mga panahon, ang mga patriarka nagunaman. Kaya doon na sila yung mga anak, o saysay din nga bisan si Jesus ang iyang matris back gikan siya sa kaliwatan ni David. Kanya mausad nga si Jacob sa mga patriarka nanganak ni Jose nga bana ni Maria kang kinsa na tao sab Jesus ngayon lang si Kristo. Sa ito pa si Santa Maria nanganak o ang iyang anak mo si Jesus nga mao gyapon matris back to the Patriarch David sa basahon sa ikanan ni Kristo nga anak ni David, anak ni Abraham, anak ni Isaac, etc. Busa, ang pangutana ni mo dong kang kinsa magyong kaliwatan nga si Jesus nga matrace back to the patriarchs. Matod pa din gikan ni Maria. Si Jacob naganak ang Jose, bana ni Maria. O kinsa nataw si Jesus, gikan ni Maria, ihanlan siya og Kristo, o si Santa Maria, na asawa ni Jose, o kini si Jose, kaliwat sa ni Jacob. Sa ito pa, kung nato yung itris ni silang San Jose ug Santa Maria, puparihor silang mga patriarka nga, dugay na kayo, manang patriarka ni David, o guban pa nga mga patriarka nga nag-una kanila. So, mauna nga, ang kaliwat ni Jesus, si Maria anak kaliwat mo sa David. Nya si Jose sad, kaliwat kaya po ni David. Yan niya ito nang mabasa sa San Lucas. Ang pag-isgot sa kaliwatan sab ni Jesus o sa iyang ama-ama nga San Jose. Kaya di man ito niya amahan Diyos unod. Okay. Yan din sa Lucas 1:3. Sa kaliwatan ni Jesus sa Ebanghelyo nga sumala ni San Lucas niya sa Kapitulo 3 nga nagisgot sa
kaliwatan ni Jesus, ni Jose o ni Maria. Nya kung tanawon o kayon ang kaagi sa kaliwatan ni Santa Maria, gikan gyapon ni David. Nya si Jose sad, kung itrisan nato ang iyang kagikanan sa karaang panahon, gikan gyapon ni David. So mo lang nga kaliwatan ni David. Sa lakton pagkasulti, ang Ginoong Hesus di gikan gyapon sa kaliwatan ni David. Og si Santa Maria ang inahan, gikan gyapon sa kaliwatan ni David. Pero layo na kayo ang gigikanan, tinugdan sa ilang pagka-tao ning kalibutan na doon ay nag-una nila nga dugay na kayo. Apan gitumbok gyapon nga sila mao ang ginikanan ni Maria. Mao sa ginikanan ni Jesus. Mao na ingno na to nabatasan sa mga patriarka. Nga ang ilang mga katigulangan, maminyo rasad sa ilang mga duol nga katigulangan, kay gitugot man kaniadto ang kaminyoon, bisan gani sa igsoon, panahon niya danugiba, aron pagdaghan sa kaliwat. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Brad Ray. Salamat kayo, Brad Ray. Unya, balik man si Ricardo Rizal atong paminaw. May gabi pag-usab Bradsok diri sa New Creation og sa tanang naminaw gyapon og nagtan-aw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri gyapon ko sa Biblia Brad sa Lucas 11:25 hangtod 26. Busa mo balik siya aron makaplag sa balay nga nahinlo og maayo og napahimutang ang mga kasangkapan nini. Unya mugula siya magdalag laing 7 ka espiritu na labing dautan kaysa niya manulod sila og mupuyo didto. Busa sa katapusan kahimtang niadtong tawhana mahimo pang labi pang dautan kaysa sinugdan. Akong pangutana Brad Sukba, kay kasagaran masudlan ning mga daotang espiritu kaning mga tinun-an sa eskwelahan Brad nya. Unsa may pasabot aning 7 ka espiritu na musulod ang tao Brad nya, mahimo pa kunong labing dautan. Palihog ko patinaw Brad Sok. Si Lucifer, espiritu man as Lucifer, anghel man na kanya to. An angel, usa ka anghel, espiritu na sila di makita, di mahikap. Pero mahimo sang magpakita. Sama ni Lucifer, Lux, ngalan na siya kanya dog, Lux, the bearer of light, Lucifer, espiritu siya. Nya ang iya sang kaadbang si San Miguel Arcangel, nga gisugo sad sa Dios nga ang imong mga kauban nga mga anghel ihatag sa matag tagsa katao nga magabantay sa mong tao, ang anghel nga gikan kanimo, gikan ni San Miguel Arcangel na nasa karaang tugon Exodus 20:31-32 nga ningon ang Dios matag usa ka tawo adunay anghel nga magbalantay nga mukuyog kanila aron maabot nila ang ilang destino kung ilang adtuan og ayaw lang gyud paghimog dautan. Kay kung ang anghel makasaksi man sa imong mga buhat, kung maghimog kag sala, biyaan ka sa imong manulunda. Niyang mupuli mao na mga espiritong dautan nga gisgutan ni kining Ricardo Rizal 7 ka espiritu nga nisod sa katao. Niya ditong mahal nga Ginoong manunubos na to, may bugtaw. Ginginlan niya ang 7 ka espiritu. Kay kini siya, usaraman ta ka espiritong dautan misuod. Pero tungod siya ang kadautan, nidaghan nga 7 na inoon. O diha nga ginginlan ni Jesus, ang 7 ka espiritu nga naghimong dautan ka estao, ang maong tao, mayon na to nga, na hupay, kay bugat kay gipas-an niyang 7 ka espiritu sa mga dautan yawa na wagtang pinagi sa presensya sa atong Ginoo. Sa message na to mao nga kung dunay tao nga magyaw-yaw na niya, magmamalikas, magsultik dautan batok sa Dios, mga timaan kana nga kanang tawhana gisudlan nagdaotang espiritu gikan ni Lucifer, gikan sa yawa. Ug kana mahimo ra kayo nga bugtaon hinginlan ang mga daotang espiritu. Muna doon natin mga pare nga doon ay gift of healing, ya doon na si gasa sa paghingilin og yawa. Usan na si Padre Gitgano nga taga-Bohol nga iya ang gipasiunhan ang maong mga debosyon sa paghingilin
pinagis mga pagampo, pagpuasa ug paglikay sa sala, limpyo gyud nga makigharong. Kay kun doon natay sala niya muhangilin ta si Yawa, ang Yawa musud dinuon nato ug daghan na noon musud nato. Kay wa man ta makaandam. Musa mga pare nga exorcists nga makahingilin og Yawa, na sila mga pangandam sama sa pagkumpisal sad, unya pagpuasa, paglikay sa sala, nya kanunay magampo sa ngalan ni Jesus, mura doon na sila kagahuman o katakos, paghingilin si Yawa. Bisan kanig susala nga pulong nga litukon sa exorcist, in the name of Jesus, Jesus, lagtiw nagyawa na. Mura nga anaron sa nato itong gugalingon sa paglikay sa sala, pagbuhat og maayo, niya pagampo, niya dili ta masudlag Yawa. Ngano kay ang atong presensya gisudlan sa presensya sa Ginoo. Jesus nga nagpuyo nga nato ug dili na ta sungugon sa panuway kay si Kristo naasud sa atong kasing-kasing ug kalag. Nasa San Juan 6 nga yung Ginoo samtang mukaon kamo sa unod nga mao akong lawas ug moinom sa kong dugo ako manaa kaninyo. Ug kamo usab di asud kanako ug wa na bisan kinsang panuway nga makasud kaninyo kay ako ni puyo sulod kaninyo o mo'y mohingilin og Yawa, mo'y muluwas kanimo sa tanang kadautan. Mo na nga mayo malipayon ang atong kalag. Kung kanunay tang mo kalawat sa mahal nga lawas Ginoo, nga pasiyonhan nato sa pagkumpisal. Kay kung kita mo kalawat nga naata sa salang mortal, kuyaw na kay mudaghan ino ng Yawa kay wa man mato pangandami ang pagkalawat sa mahal nga lawas sa Ginoo nga mao nga atong paghinulsog may pagkumpisal. 1 Corinto 11:27-29, ningon San Pablo, daghang nangasakit, ug doon na pagganiyoy nangamatay, kay sila mikalawat nga wa mangandam silang kugalingon. Wa sila magandam sa paghinulsog, hisudlan sila sa labaw pang daghan nga panuway, kay wa sila mangandam. Musa mo na mangandam sa taon natin makalawat. Mo na tutupak sa pangutana ni Ricardo Rizane, di man si Brad Alex Basig ang atong pinangga kayo nga sa pinilan sa pagdumala sa Catholic Bible Study sa Catholic Charismatics. Brad, may gabi. May gabi, Brad Sok. May gabi, mga igsuon nga nagsunod sa atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Akong pangutana, Brad Sok, about sa Ebanghelyo karon. Kaya ningon mo si Jesus nga kung galing mutabang ka sa usa ka taong kabus himuha kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod nini. Nya di mi gina mahitabong di masayod, Brad Sok, kay ang mga marites kusog kay rugradal nya kadto sang imong gitabangan manabi sa to sahin ko wa na tay reward ni Brad Sok, wa tay ganti ng atong kuan kay nahibaw-an man. Nya ikaduhang pangutana nako, Brad Sok, kaning mahitungod sa pagampo. Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan o pag-ampo sa imong amahan, nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan, nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Mara ba ni kuan sa mga atong igsuon sa mga born again, Brad Sok? Ang Katoliko, di na dunggon lang pag-ampo kay magsimba sila, kuan kay sila, daghang kayo kanang kuan ba, mga kuan ko na simbahan, daghang mga marites, mga tabian niya, daghang mga madunggan mong negatiba. Sila kuno'y mag-ampo, dunggon sila samahan kay kuan bla manirador sa lawak nila nya mag-pray. Nya ako sa kay tubag ka sa ko. Nya nganong naaman lagi mo prayer service nga saba sa kay mo masig kanta masig sayaw ko. Di sa nadunggo samahan kay saba mo nang higayuna. Palihog tubag ni Brad Sok kining duhak pangutana nga og kinahanglan mag-ampo ka sikreto gud nya kita ang Katoliko natay kanang Station of the Cross, natay bisita iglesia, natay Eucharistia nya. Kita mo ginadayag mo nagampo nya magrosaryo kanang don rosary. Ingko kuingon ana nga ang makita dili gantihan unsa man ding klasihan sa atong pag-ampo, Brad Sok, nga dako og merit nga to sa Ginoo. Palihog, Brad Sok. Usa sa gipasiuna sa atong Ginoo sa pag-ampo mao nga magampo ta nga sud sa atong lawak nga di ba ta maglilingi wa tay makita sa gawas nga makaanod sa atong interes samtang naata sud sa atong lawak
pagampo ta nga maginusara, magkigsulti sa Ginoo, nya wa kayo saba lunlon o maingon nato nga ang atong pagampo direkta nga nakig-connect sa presensya sa Ginoo. Pero dili man sabto nato nga tanan nato mga pagampo sud gyud silawak. Kaya kung nato basahon ang Oseas 1 kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto 11. Napildi man ang mga Israelita sa gubat. Matagubat pildi sila. Pildi sila sa mga Pilisteo. Mao na nga atong Ginoo mingon, dili ko gusto nga kanunay mong mupildi sa mga tao nga way pag-ila sa matuod nga Dios. Nga ako'y sugo kadtong kahon sa balaang kasabutan. Pero masig kakilid doon ay larawas kirubin, yayungin ninyo. Niya mag-una ang mga pare. Magsunod ang mga tao. O nga samtang kamo mag-march sana nining dako nga usa ka edipisyo nga gilibutan sa taas kayong mga paril nga di gitaon makadaog ang mga Israelitas tungod kay taas kayong paril ang ilang mga bangkaw, ilang mga panahon. Niyo ang Ginoong buhaton ninyo pag-ampo kanunay di sa daan. Pag-awit. O niya libutig kapito kanang gitaguan sa mga Pilistiyos nga kanunay mupildi kaninyo. Nya dayga ang Dios. Pag-ampo kamo kanunay. Libutin ninyo uban sa mga pag-ampo ug pag-awit. Buhatan na. Gimo sa mga Israelitas, mo na nga samtang si kapito nila gipaybaw maslas Ginoo nga sangpit ug kusgan yung tingog. Hisguti luwati sa inyong baba ang akong ngalan, si Yahweh. Mo siya singgit ng mga tao, Yahweh. Ya, ampo. Dahunog pag ang dako kayong building sa mga Pilisteo, mga paril nila, ba sa mga Pilisteo nangamatay. Daog sila. Why armas? Ampo public prayer through procession. So na sa Biblia nga doon na ay pag-ampo nga ato sa katilingban madungog makita ta pero pilita mo maglingi kay mao may agdas Ginoo nga pag-ampo diya sa katilingbanon nga pagpahayan. So dili pag-ampo palay dili ni pag-ampo sa dalawa. So naa po di ay pag-ampo nga katilingbanon nga gihimo nato pinagi sa prosesyon nga na prosesyon, mga pista prosesyon. So mga tao mag-ampo sa gawas, ugu dili na dautan nga sangpiton gyud ang ngalan sa Ginoo. So mao na, salamat kay dong nga nakauna na ka dong Jews. Nilisdan nimo. Sa mga itong tubag, inside our room, but also public procession. It's also a prayer. Nanas Biblia. Okay, yan niya ba si Ryan ato sa mabinawon. Mayong gabi Badsok ug mayong gabi sa mga naminaw karon sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Kung pangutan na brad is about kaning mga namatay daw brad nga wa kalabang sa kanang kahayag brad ba kay naway nakitaan sa Facebook about sa kanang makita daw siya og kanang kalag nga wa kalabang sa kahayag brad niya. Unsa may kuan ni brad nani sa Bible siya? O wa kalabang brad, unsa may reason nga nung wa siya kalabang? Gipugan ba ni siya sa mga yawa brad? Then away kaduhang pangutana brad is kuan kanang if wa to nagkasa si Adan ug si Eva brad ba kay napagyapoy pag-ampo brad? Mara na brad sok. Salamat kay dong Ryan. Nga gisig og nangamatay doon nakita ni mong kalag. Bitaw. Ginoo na sa Hebreo 5:22. Kaya ko na ito Ginoo. Nga humans kamatayon, hukman din ang tao. Sa ito pa'y kamatay na ito, ang atong lawas, mubiya, ang atong kalag mubiya sa atong lawas. Ang atong lawas mo ipon sa bug. Ecclesiastes 12:7. Ikamatay sa tao, ang iyang lawas mo abot o balik sa bug sa yuta. Pero ang espiritu niya mugawas. Ang atong espiritu
mupadong sa Dios. Ngayon sa tuyo sa itong kalag o espiritong padong sa Diyos, kay hukman na yung taksa-taksa. Nana sa Hebrehanon, Kapitulo 9, versikulo 27, nga humans kamatayon, hukman na ng tao. Muna na doon nakita, nga doon na yung daghang makalag dito sa langit. Sa ito panalangit, hinukman na. Nasa pinadayag, Book of Revelation, Kapitulo 6, versikulo 9, nga 10. Nga si San Juan nga usa ka buutan kay nga apostol sa Ginoo kanunay magampo og nangayo siya mga pananawon nga makadasig niya siyang pagtuo nga doon nagyoy makagagahom. Mao to nga sige niya ampo gipadayag sa Ginoo ang mga makita sa laing kalibutan upan ang iyang gitinguha nga unsa ka ang kahimtang sa mga tao tuos langit. So pag ikalima nga silyo yablihan naabling langit. Og nahingangha kay siya puno sa kalipay nga wa din niya bati asukad-basukad. Purting daghana. Purting daghana sa makalag. Nga nagdaig sa Dios, naghimaya sa Dios, unya nagampo pa sa Dios alang kanato. Muna nakapangutana siya, kinsa maning mga kalag ilabihan kadaghan nga nagpuyo sa langit. Ang tingog sa Dios nagingon, mao ning kalag nga gipamatay ni Herodes. Thousands of them were killed and they are all martyrs. O karon niya na sila sa langit. Malipayon silang naghimaya kanako. Mura nga, kung naso ato sa basahon ang pinadayag 12:11, doon ay duha ka propita nga labihan kaligdong kabuutan o kamalagaron sa Ginoo. Ya gi personal gyud singgit sa mga anghel, saka kamo sa langit, kadtong duha ka propita, saka sa langit, ug sila misaka sa langit. Pasabot nga doon na giday na langit. Kung doon ay hukom, kay doon na may na langit. So, mao na nga, ang pagkutana ni mo, Dong Ryan, nga, dangatan na silang lawas, humans ka man. Sumpay pagyadian na, ipanahon man na ni Christ. How about the souls during the Old Testament times? Kaya nasirhan man. Lucas 4:25, na yun nasirhan ng langit. Pagkasaan niya daw nagniba, nasirhan ng langit. Ang kalag sa mga tao sa karaang tugon ng mga buutan, sama ni Patriarka Job, sa mga balaan nga labi na gito nga Patriarka. Nga matay man sila, nangguwa man ang ilang kalag, asa man sila padung, sirhan man ang langit. Muna ningon si San Juan nga, ang mga kalag nga nangguwa sa lawas sa nangamatay, sa panahon sa daang tugon nga gisirhan ng langit, dunay dapit nga ilang dapit, nga lang yun, place and state, dapit o kahimtang, nga malipayon sila. Apan doon na layo sa kabutang. Sa ilang kalipay, dili sila makita sa Diyos. Uno, Juan 3:2, nag-ingon man nga, ang mga buutan nga tao, wa mahibawag unsay dangatan nila. Apan nga kung sila, nga mga buutan, mamatay, muadto sila sa kahimtang ug dapit ug makita nila ang Dios. Kinis bag-unang tugon. Naman na sa Juan 3:2, bag-unang tugon. Pero sa ang tugon, the souls of the just and holy people, gibutang sila sa kadapit ug kahimtang nga malipayon gid sila. Ang kuhang ligod kay di sila makakita sa Dios. Kay sa Efeso 4:8, sa dihang nikayab na ni Kristus langit human siya mabanhaw, nikayab sa langit, gidda niya ang daghang makalag. Sa pag-abli sa langit, kadto makalag nga dito puyo sa ngalan og limbus patrum. Usa ka dapit o kahimtang nga malipayon, pero dili pa sila makita sa Dios. Karon dili na. Makita na nila ang Diyos. Kaya giabli naman ang langit. Muna ang pagkuntana lang nga during the time of Old Testament, asa man og diin man ibutang sa Dios kadtong makalag sa mga buutan ng matarong nga sirado man ang langit. So dito sila sa ginganlan og limbus patrum. Matod pa ni Santo Tomas de Aquino, dapit kini og kalipay nga way sama lamang di sila kakita sa Dios. Kaya ang labing dakos tanang kalipay mao man ang atong pagkakita sa Dios. Nya sa 1 Corinto 13:12,
makakita na ta sa Dios kung kita mayadto na sa langit. O makaila kita kang bisan kinsa nga kalag nga atong matagbo tingali atong apuhan nga dugay nang namatay wa ta kay bawo si dagway ato, pero dili i-introduce ang kalag nga to sa langit, makaila dayon. That is a gift of God. So mao na ang dangatan sa karon nga ikamatay sa tawo nga buutan, dili na siya again atong ngayon lang limbos patrum kay nawa naman ton kay at kiablihan naman ang langit. So modto na gid sila sa kahimtang sa langit ug dapit nga langit. Kay doon na may mingon nga kanang langit dili man nadapit. Usa lang ka kahimtang nga malipay ka pero di nadapit. Pero sa Catechism the Catholic Church giklaro gyud, heaven is a place and state where you can enjoy the highest kind of happiness by seeing God. Unsa kuno ang langit sumala sa atong katekisis, dapit dili lang kahimtang, dapit og kahimtang nga makita nato ang Dios o makaangkon kita sa kalipay nga walay sama uban sa Dios nga walay katapusan. Okay, niya mas mado Aquino ato sa tagdon. Salamat Badsok sa ikaduhang higayon Badsok sa akong pangutana Badsok. Ang akong pangutana Badsok may tungod sa dili pa mo buwag ang atong kuan Badsok ba sa panahon sa kamatayon ba kining atong kalag ba sa dili pa mo buwag sa atong lawas ba kanang inigbuwag na sa atong kalag Badsok ba gikan sa kuan ba atong lawas ba panahon sa kamatayon ba makakita na nila kuan Badsok kanang isig ka espiritu Badsok kining kuan kining atong kalag Badsok. Magkakita gyud kun buutan kay mao man nga ang sa 1 Juan 3:2 wa patamay bao kung maunsa kita. Pero kadtong nagpuyo sa katarong ug kabuutan, inig kamatay niya ang iyang kalag buhi kanunay ug makakita na siya sa Dios ug may sama siya sa Dios. Grabe kayo ang description. Kana makakita na ta sa Dios, may sama ta sa Dios. How could it be? Nga God is supernatural. God is the greatest, almighty and all-powerful niya. May sama ta sa Dios. Dili na mo ibot pasabot. Ang magasa sa Dios, gadi nakakapuyon, di nakakasa, di nakamamatay, ya hingpit nga kalipay ang kahimtang nimo. Dili nakakapuyon, di nakamatiguang, di nakamasakit. Labi na di kakasa, ug magpuyo na kaso sa kakahimtang sa kalipay nga walay sama. Walay sama ha? Unya, kauban na, ug makakita ka sa Dios. Mao nay labing taas sa tanang kalipay. The highest kind of happiness is to see God face to face. Makita naman nato siya. Nasa 1 Juan 3:2. Wa pa kita mahibaw nga kadtong mga buutan ng matarong nga matay unsa dangatan kanila. Apan ang tinuod kung sila buutan ng matarong, makakita na sila sa Dios. Ug sila hatagan sa Dios og mga hiyas nga iya ra sa Dios sama sa pagkadili makasa, dili matiguang, dili masakit og dili mamatay. Hangtod sa hangtod way utlanan nga mahuman ang imong kalipay sa langit, because that is eternal. That is forever. Forever meaning way katapusan, hangtod sa hangtod. Mao na daghang mga gipakita sa mga lives of the saints nga nalangit sila ug dili matukib ang ilang expression. What happiness! Si Attorney Paterno Matiga, buutan nga itong abogado, pero sa kahigayon na mahaw siya, nahadlok yung asawa, kaya natumbag kalit ang siya. Niya gisunod siya ang asawa, nagbuwa naman ng baba. Busa, nagsinggit siya siyang mga kauban sa balay. Gidanla sa ospital, ingon ng doktor, Madam, ang imong bana ni abot dire, DOA, dead on arrival. Ha? Patay na dito akong bana. Sir? Yes, patay na. Mura nga, perti yung taong gula sa asawa kay umadto mo to siya sa korte kay nasa gilabanan si Attorney Paterno niya ang netabo nga gidana siya dito sa Butanganas patay sodog sako nga doon na siper dito na kay patay naman mga unom ka doktor ni confirm passed away already. Pero doon ay buhay dito nga nanilimpyo nakita siya doon ay sako nga naglihok-lihok. Ya, murag buligid. Musay ang iablihan. Pag-abli niya, namuwa ang naong sa tao. Anong inyo mong kung giso? Diri,
nga buhi mako. Busan dagan siya sa mga doktor o gikuha siya gipahigda kano sa yang higdaanan. Sa may gidangatan nimo, sir, attorney, siya nawadaan ra kog panimuot pero sa hisultihan tagadok ni abli ang kisame. Og nakita tamo pila mo kabuok kung sa gihimo ninyo sa pagtabang kanako. Pero sa luyos kisame usa ka dako kay hagdan nga dunay panganod og nisaka ko dito. Purti daghana nagdungan miglakaw. Way tingog-tingog na dako kay pultahan. Pagabot na niya to na abli. Pag-abli ni sod ko dito. Uy, mo naman tinay ka langit, mo na yung langit katahom kanindot ka bugnaw. Ya katahom sa mga awit nga di niya makita mga anghel. Mao na ning langit lipay kay siya. Og dayon daghang mga batanon nga nigakos niya, nga laking babae pulos batanon. Ganun pulos mong batanon diri. Ningon tungo sa ka batanon nga. Di mamiko batanon na matay sir. 90 kapin akong edad. Niya mo ni pag-arin ako sa din sa gingarian sa Ginoo. Di 95 akong edad. 17. Yeah, ang babae sa dito batanon, ako sir, pagkamatay na ako, 120 years old. Pero niya ako din sa langit, 16 akong edad. Purting lipaya sa, di ator ni Matingga, sus niya rin ako sa langit. Oh, hay man, kanindutin din na ako kay langit, masir ka ng pultahan nga sirado, mabli na. Ablihan ka niya na, kay niya nagwakas langit. Dagan siya, pag dagan niya, naabliman. Pag sur niya, doon ay dako kay intruso. Nga di makita, nadungog niya, Paterno, it is not your time today. Go back to the world. You have the mission. No. I was already dead. Namatay na ko, Ginoo. Ngunyaw niya na ko kay buhay mag-obsol yung kong langit. Gisira ng langit. Paglingi niya pa ang hagdan. So napugo siya lugsong na sa hagdan. Niya dito, so siya sa ospital. Motong naglihok-lihok siya. Yung siya kanindot sa langit. Kanindot yun. Ang kanindot lang ang pahibawas Ginoo nako nga doon na pa kay misyon. Balik sa kalibutan. So mo na ang atong dangatan kung mamatay ta. Ha? Kung mamatay ta niya maluwas ta, hilabiyang ninduta ang kalipay sa langit. Pero dito sa impyerno, hilabiyang paita. Matod pa ni Santo Tomas de Aquino. Doon na yung sa katao nga di mo tuog Diyos. Niyagi adto niya, nga nung di ka mo tuog Diyos dong. I am God. Uy, nguros man si Santo Tomas de Aquino kay hingol mag Diyos. Hangtod nga, ang mga tao, namatay. Niya, pagkamatay niya, pagbangon niya, wala na. Dito na siya sa loud sa dakong kayo. Pero nisiyagit siya, Ginoo, himualan ning damgo, Ginoo. Mutuon ako ni mo, himualan ning damgo yung nagtinuura. Gitinuod Diyos, Ginoo. Nga damgo niya, kay pagbangon niya, ang iyang higdanan puno sa basa kayo iyang singot. Huwag nakaingon siya, doon na kita Diyos. Kaya dito na ko sa impyerno, natagan ko sa Ginoo. Lugway sa akong kinabuhi. Sa muna, maninguhat ang malangit, likayan na itong sa, magbuhat ang maayo, tabang ta sa gikinanglan sa sikita. Daghang salamat. Kaya, yes, doon na di ay mga kaigsunan na ito nga nagpadayag sa pasalamat. Nagpasalamat may Bradsok. O ikaw sad angay siyang pasalamat. Ako, yes, sama na dong. Siya, kitang taga-Talisay ba? Nabantog karon nga kadtong bagyo tino hilabihan kadaghan mga tao nga nawan ay balay niya ang mga tao diha lang pupuya sa mga basketball court, mga eskwelahan, pero karon nagguwa na kay gitabangan ni Mayor Samsam sa ilang pagkinahanglan niya tagas lagkas niya kadtong mga wanawa gyud balay maka tukod nag sa hotel na basta makabalik puti nilang lipaya mo na nga ang mayor nata nakapahatag yun o kalipay sa mga tao kay ang labing dako nga proyekto sa Talisay eskwelahan doon ay 8,000 students di mo naghana niya dumiyaging tukadlaw nag-graduate 1,600 graduate tuwa na sa kung na nakatangitan sa trabaho so kini mao'y timaan sa pag-alagad sa walay pagpili alang sa kayuhan o kini ikalipay sa mga taga-Talisay. Ang ospital, ay ospital niya, way bayad ang doktor, way bayad ang tambal.
Yan ang eskwelahan, no tuition fee. Busa daghan kay mga inikanan na lipay sa mga kabulahanan nga giapod down sa mayor ug siyang kapikas si Ria. Salamat og balik ta ngadto ni Dong Lapi, Julius Kaputulon, ang Dios magapanalangin nato nini atong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko sa New Creation Servant Community. Ang Dios magapanalangin nato. May gabi.